Iti panagtulad iti boses ti ayo by Mang Boyet. Manok. Manok. Ya. Tiksas kamanukan sa saw. Piyag pa, piyag. Piyek. Piyag. Kaya mo aja. Panggal, banggang daw. Pabanggangok. Banggang daw. So nabahalaan di na baga ano pa. Oh. Uni banggangok. Okay. Very good. Oh, tiksas. Ay, kamanukan tay. Sakso, kamanukan. Tiksas. Tawanin. Data apo ti unit ti manok nga nakapangan ti spider wenno lawlawa apo. Ay, sasaw, ayun Kyle. Sasu, asawa ni Sasa. Lower tone ajay Ate mo tata. Asaw. Asaw. Oh, okay. Okay pa lang. Bulog. Kabayan. Okay. Okay. Wap, wap. Wap, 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 wap. Unang ang hotdog, ang unang ang pulis daw. Eh, kung Kyle, lagi aso nga madi pa nakapaon. Pati pa'y nakapam. Asa ka parparjin daw ram. Nalaing si kayo. Yan. Lagi kabayan ang Kyle, lagi. Kabayan. Lagi kan anak. Kananak. Wow, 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 wow. May mapagso, madapin nga pang kaw. Nag-trending ata ba pag matagal yung pustiso. Wow, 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 wow. Yan ang tunog Pinoy ni Mang Boyet. Okay, ano pa? Pusa. Pusa. Bulog uno kabayan. Bulog, bulog. Bulog. Pusa nga bakla. Ah. Pusa nga bakla. Bakla eh. Bulog. Akim iwas eh. Kabayan nga pusa. Nalaing apo. Aji kung Kyle, aji basay. Ano ka na dyan? Aji pusa nga. Aji ubeng, koteng. Pati anang nangan nga pusa. Jadi kapsat, ay kapsat. Kaya nga makaunin na. Si Kaman di mabibisay. Makaunin ka kayo. Tama, may tama siya mga kaibigan. Magaling. Jay man na Balyo ang Kyle. tunog ti kabalyo. Sino ko siya kalding lang ako. Exam lang ka kabalyo. Kasi kalding ay siya. Kalding. O nite kaya nak nga kalding. Kaya nak nga kalding. O ni kabayan. Ston. Napannog lang nga ito karapukog ko. Ayan, data apo ni Mang Boyet, iti na dumaduma apo nga uni wenno boses dagiti ay ayop. Ayan. Diay nga ya baka awan kas diay mo Mang Boyet. Anya, kaya nak. Baka nga kayanak. Turite. Nalaing sikat. Plakado diyan na di baka nga bulog. Asawa ni bulag. Di baka nga agan anak. Kaya baka nga agan anak. Naganakay. Naganak nga ron. Tatakit nalpas na jay baka ana. Jay man nuwang apo Mang Boyet. Lang di ba basag sa YouTube yan.
Bulog nga nung. Uno agmaya. Ah, Agmaya uno bulog. bulog mampay lang. Ay. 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 Ah, di jay nga agmaya nga nuang. Ay. Baklan sa amin nga nuang deta. Agmaya nga raw. Ayan apo Naganak. Oo. Hindi nga makauni. Ano na siya yun, May? Siyempre, kwa. Nakapismas. Galalo ka kubig. Tunog ti motor ko. Ayan, Tunog ti motor. di jay man na dumako tayo sa dagay tunog iti lugan. Tunog tilogan. Motor. Motor. Suzuki, Kawasaki, Yamaha, Honda. Kawasaka. Kawasaki. Ah. Oh. Kusang gasolina. Ay, urang gasolina. Saan Kawasaki? Ay, pala. Vapor, madimot na bangat na vapor. Ah. Honda. Honda. Mm. Aso. Oh, TMX. DMX. Motor nga na aksidente nga itay. Motor nga na-accident kayo. Sige. Okay, maraming salamat Mang Boyet. Data apo iti. Oh. Wala yung parang kunana. Thank you, thank you, thank you.